Oy, nana. Kana gali ko nung kuan. Rambutan, liso. Nangabot. Di ba nakasangag ka na sa una, ma? Sangago na ba? Base nagupoy mga kuha na na. Si Alex, tawag ka si Alex ba? Di mo kaon si Josh kailan niya eh? Alexa! Hala, unsa naman eh. Uy, hala. Nag-aaway mo. Grabe ha, si Yayang, oy, mura mag. Giag bagyo. Kay mukha mamugmarang pagtanom. Okay? Hala. Hala, oy, hurot na. Wanaya mo. Na si IGK. Inyo na nang isa kay na pa si Aya. Hala na si Ayes. Tuto mo it. Na jud oy hurot tara oh. Sus ginoo. Dilaag. Ha? Laag oy. Gi. Hindi na pagkuha. Dapat di dara oh. Kamukaon ka ni pa no? Oh. Wan man yung narinig gabli ari yung sa pikas. Yan mo naman. Be, ablihan na itong pikas, be. Hala, blihan na po. Diyos Kyle, dali na, Josh. Kauban ako, maestra. Taga Carmen, mandagan silang tanong, ane. Itahapdan ko niya gahapon. Siya, ma'am, na ako'y kuan. Tagam ko niya Dali na, Josh, kay mukaon silang balik. Ang hilaw niya. Paghuwat. Opo. Sik. Hindi na. Matangtang ko isa. Nadagan kay may prutas, guys. Kaya po may mangga. Kaya ay ito sa nang ibutang. Madami passion fruit. Oh. Yeah. Passion fruit. Oh, passion fruit. Diyan, dapa. Oh. Darag mga unay. Kapag i-open ang usa, guys, kay kanang ibuhat pa ang mura magimasaker ang mura magimasaker. gawat pa sa ubang mga entrante sa mukbang. Mga entrante sa mukbang gihuwat sa kain sa mga saputon. Dugaya oy, dugaya asa na mag-usa. Dali na guys. Kay excited na. Isi pwesto na si kay ma. Kuan kasi. Kuan ka. Pwesto. Wilik. Ang siya. Yang hinay yang Okay. napabitaw. Ari. Alina. Alam. Nabli dapitan ni Josh kay ron makakabot sila Josh. Adto dapit. Kay naag usa ka bata on. Kana. Kalami jud oy. Ikaw, Doy. Namuhurot na unya niya pa ka. Dahag o nga. Na Zia da. Pas kay Zia, oh. Zila, matunan ni mong liso nga. Ang gamay ra mapud na. Bisan ta. O na. Ros ni Zia. Masakir na. Si Tay Zia ba paspas kay Gliok Zia ilagungit sa baba, oy. Naman, ibuad una ning kuan maliso. Zia. Mi aoy. Nami, Lex now. Kan ni kaon. Dali isi. Udara si. Amin to. Dapay gamay ang Ganahan, day mo mga undi ay. Pagtanong mo. O siyo.
ako. Isi, dara si. Si dara imo si o. Agliso kay atong kuanon. Oh. Unang hatag o dara imo ha. Thank you. Oh. Tura hala iya ha. Oh, Gia, wala pa oh. Hindi mo dahil ka. Pagtanom, may nahuman na jud guys. Tanawa guys. Pagtanom mo ka, dong mo atong likod. Hala. Dong mo sa likod ka, pag itanom mo parang. Ag mga lisuan na itong kuanon. Oh, thank you for watching guys. Hurot na jud. Bye-bye.